Minahal nga mga igsuon, ugma na magsugod ang gipaabot nga 2025 summer retreat o sa kapanahon sa kaayuhan, tubag sa mga pagampo, panalangin o nag-awas nga grasya. Andam na ang Dios nga ibubo ang mga maayong butang. Andam na baka nga modawat. Hinaot nga atong mahibalaan kung unsa ang kulang sa atong pagtuo. Mag-usab dayon og maghatag og himaya sa Dios pinaagi sa dagkong mga pamatuod. Ang pulong sa Dios buhi ug ang mga milagro sa Biblia buhi gihapon hangtod karon. Ingon ni Jesus sa Mateo kapitulo 8 bersikulo 13, pauli sa inyo og mahitabo ang imong gituuhan ug giliwas dayon ang opisyal. Ang tinuod nga pagtuo makasinati gayud og buhat sa Dios. Apan aron makadawat og tubag dili igo nga moingon lang ta nagtuo ko. Atong tan-awon ang tulo ka kondisyon nga makita sa pasahi karon. Sa Marcos kapitulo 2, samtang si Jesus didto sa Capernaum, adunay usa ka lumpo nga mituo nga mahimong maayo siya kung makaabot lang siya kang Jesus. Apan daghan kaayo ang mga tawo ug wala siya'y kaagian. Ang upat niyang higala misaka sa atop ug gibungkag kini ug ilang gipaubos siya diha kang Jesus. Bisan daghan og babag, ilang gipakita ang ilang kaisog ug buhing pagtuo. Sa bersikulo 5 miingon sa Jesus, "Anak, ang imong sala gipasaylo na." Ug sa bersikulo 11, "Bangon, kuhaa ang imong banig ug pauli." Diha-diha na ayo ang lumpo. Kini napakita sa tulo ka kondisyon sa pagdawat og tubag. Una, kinahanglan nga itukod ang pundasyon sa pagtuo. Ang pagtuo sa pagbuhat sa Dios sa tanang butang, ang pagkahimugso, kamatayon, pagkabanhaw ug pagsaka ni Jesus ug ang pag-abot sa Espiritu Santo. Kini nga pangunahuna nga pagtuo makuha pinaagi sa pagpaminaw sa pulong. Apan dili kiniigo. Ang lumpo ug ang iyang mga higala kay adunay buhat. Wala lang sila mutuo, ilang gipakita kini pinaagi sa aksyon. Ilang gibungkag ang atop ug mipaduol kang Jesus. Tungod niini ilang napahapsay ang pundasyon sa pagdawat sa espiritual nga mga tubag. Ang unang bahin sa Marcos kapitulo 2 bersikulo 5 ug nakita ni Jesus ang ilang pagtuo. Nagpasabot nga ang tinuod nga pagtuo kinahanglan makita sa buhat. Aron makadawat og tubag, kinahanglan ipakita nato ang atong pagtuo nga makita sa Dios. Ang pagtambal dili mapugos. Bisan pa kung gidala ka sa uban alang sa pagampo, kinahanglan nga ikaw mismo adunay pundasyon sa pagtuo. Ang pagtuo sa Dios nga magbubuhat ug ang pagsabot sa papel ni Jesus isip manuluwas. Kini nga kahibalo nga makatunan sa mensahe sa cross kinahanglan nga ikuyog sa buhat. Ayaw na hunaa nga igo ra ang pagduol aron makadawat og tubag. Pangutan-a ang imong kaugalingon. Nagbantay ba ko sa adlaw igpapahulay? Naghatag ba ko sa akong bugos nga ikapulo? Sumala sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 26, ang pagtuo nga walay buhat patay. Ang puasa, panata, pagpangbuhat, pagpangalagad ug pagministeryo, mga buhat kini sa pagtuo nga nagtukod ug matuod nga pundasyon aron madawat ang espiritual nga pagtuo gikan sa itaas. Ikaduha, aron makadawat og tubag kinahanglan walay bungbong sa sala, tali kanimo ug sa Dios. Sa Marcos kapitulo 2 bersikulo 5 gipasaylo una ni Jesus ang sala sa lumpo una pa siya gitambalan. Sa Isaias kapitulo 59 kapitulo 1 bersikulo 2 giingon nga ang sala mo ay nagbabag sa atong relasyon sa Dios. Bisan pa og magtukod ka sa pagtuo, ang sala makadala og pagduduha og hadlok. Daghan ang mawala sa pagtuo tungod niini, apan walay tawo nga walay sala. Sama sa adlaw-adlaw nga pagpanghugas sa lawas, kinahanglan usab kita nga maginusol ug maghinlo sa espiritual. Ang unang Juan kapitulo 1 bersikulo 7 nag-ingon, ang dugo ni Jesus naghinlo sa tanang sala. Ug ang bersikulo 9 kung atong isugid ang atong mga sala siya matinud-anon ug mutarong sa pagpasaylo. Kung maghinusol ka ug mulikay sa sala, panalanginan ka sa Dios pag-usab. Ikatulo, ang katapusan nga kondisyon mo ang pagdawat sa espiritual nga pagtuo gikan sa Dios. Bisan pa sa imong pagpaningkamot, kung wala gihatag sa Dios ang pagtuo, wala gihapoy milagro. Sa Marcos kapitulo 2 bersikulo 11, mingon sa Jesus, "Bangon, kuha ang imong banig ug pauli." Kining pagtuo wala nagikan sa tao apan gihatag sa Dios. Sa dihang ilang gipakita ang ilang pagtuo, gihatagan sila sa Dios og espiritual nga pagtuo. Og nagtuman ang milagro. Mao kini ang tinuod nga kabaguhan. Ang Dios mismo mopuno sa atong kasing-kasing sa iyang pagtuo, mawala ang kahadlok og kawadon, ug mapulihan kini og kasiguruhan.
Apan kinahanglan nato nga maghulat hangtod sa tinuod nga pagtuo gikan sa Dios kay moabot. Sa kakulang sa espiritual nga pagsabot ang uban molihok sa ilang kagalingon nga hunahuna. Sa dekada 1960 duha ka tawo ang nalulod human mosulay moagi sa usa ka baha. Nagtuo nga makalakaw sila sama ni Pedro. Apan si Pedro wala naglakaw sa tubag pinaagi sa iyang kaugalingong kabubuton. Mingon siya, Ginoo, kung ikaw kinisugo ako nga moanhi kanimo diha sa tubig. Nga atong makita diha sa Mateo kapitulo 14 bersikulo 28. Sa dihang mingon siya susanhi, didto siya nakalakaw. Mao kini ang espiritual nga balaod. Ang tinuod nga pagtuo kinahanglan nga gikan sa Dios. Kini nga prinsipyo magamit sa tanang aspeto sa kinabuhi. Pagtambal, negosyo ug pagtuman sa kabubuton sa Dios. Tukura ang pundasyon sa pagtuo ug pag-ampong nga mag-ingon, Ginoo ihatag kanako ang espiritual nga pagtuo gikan sa itaas. Ayaw pagdali. Bisan pa nga nakapamugos ka, nag-ampong nagpuasa hihulata hangtod moabot ang tinuod nga pagtuo gikan sa Dios. Sama sa yuta nga mamahimong mamunga kung ulan ang moabot, ang milagro mahitabo kung ang imong kasing-kasing mapuno sa pagtuo nga gikan sa Dios. Minahal nga mga igsuon, aron makadawat og tubag, tulo ka kondisyon ang kinahanglan. Una, ipakita ang pagtuo pinaagi sa buhat. Ikaduha, kuha ang bumbong sa sala nga nagbabag sa Dios. Ikatulo, dawata ang espiritual nga pagtuo gikan sa itaas. Kadtong nagkinabuhi nga walay sala o nagsugod or nagsunod sa kabubuton sa Dios, dali makadawat og tubag. Sumala sa unang Juan kapitulo 3 bersikulo 21 hangtod sa 22. Busa mga igsuon, kung wala magsudya kanato ang atong konsensya, may kaisog kita nga matubang sa Dios ug atong madawat gikan kaniya ang bisan unsa nga pangayuon nato kay gituman man nato ang iyang mga sugo ug gibuhat ang makapahimuot kaniya. Kung ligon ang imong pundasyon sa pagtuo, bisan usa ka yano ang imong pag-ampo mahimong tubagon. Sama sa pag-withdraw sa imong spiritual nga deposito, apan aron makadawat og dagkong tubag alang sa gingharian sa Dios, kinahanglan ang panaghiusa. Ako nag-ampo nga imong masabtan ang spiritual nga balaod ug ang matag pangamuyo nimo nga imong gidala karong manmin summer retreat makatagbaw ug matubag sumala sa hingpit nga kabubuton sa Dios. Kini among giampo sa ngalan sa Kristo. Amen.